Tricura, si Father Junji, tingala siguro mo si Father Darwin man ang inyong gi-invite na nunga man may kalit. National meeting namo karon sa Tagbilaran, bago lang na human. So, muli nami naghangyo si Father Darwin na magkuyog una kami karon. No? So, mayong hapon sa tanan. Okay. So, buksan gyapon nato sa prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O August Queen and Our Lady of Angels, who receive from God the power and mission of crushing the head of Satan, we humbly beg you to send us heavenly legions with Saint Michael the Archangel as head, so that under your orders they may chase the demons, combat them everywhere, and refresh their boldness, and drive them back into the abyss. Who is like God? O God and tender Mother, you shall always be our love and our hope. O Divine Mother, send your holy angels to defend us and to drive away from us the cruel enemy. Holy angels and archangels, defend us and guard us. Amen. Saint Joseph, terror of the demons, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, mas mayo to kay bag-o lang na energize kay kining orasa tingkatulog yun ron. No? Tingkatulog ron. Siguro nakadungog na baka mo sa istorya nga ang Yawa o ang Ginoo nagpadaghanay og kinini ang miyembro. Oh, padaghanay silag miyembro. Nya ingon ang Yawa, Jesus kuyog ta sa bulangan. So kuyog sila sa bulangan. Pagkadaghan ditong namulang, dunay lay minister pa, dunay katikista na maligya tuba. Oh. Garbo kay ni Satanas. Yan siya, tanawa, daghang kayong nambulang. Na kay imo ani, wala mo tingog ang atong Ginoo. Ingon si Satanas, kuyog ta Jesus, adto tas diskuhan. Adto sila sa diskuhan. Adto nila garbo kayo si Satanas tanawa. Daghang kayong mga nandisko, ang uban mga minyo pa. Na kay imo ani, wa mo tingog ang atong Ginoo. Ingon Ginoo, ako na po'y mudala nimo. Asa man ta? Adto sa St. Joseph Parish. Saon sa nga lungsod? Inabanga. Adto ta. So diha, tindog-tindog sila. Ang Ginoo o ang demonyo, garbo kayang Ginoo. Nakita mo ba ang mga parokyano sa St. Joseph? Tagsa-tagsa nila ka mga gimbuhaton karong adlawa, gibiyaan nila lakip na ang ilang mga panimalay. Aron mo tambong sa spiritual warfare seminar ni Father Darwin. Niya iyang gigna ng Yawa, nakaimo ana. Wa katingog ang demonyo. Pero kabaluman mo nga ang demonyo maro kayo, tanaw-tanaw siya, kadugayan niyang tanaw, nakita yun niyang natulog. Ay natulog. Guhit tayo niya ang Ginoo. Isos, nakita mo ba ang akong nakita? Kanang natulog og nagduka-duka, imo ba na? Mao nga, nang matataw ng uban. So, tulog lang mo, ingos blood tata, ay lang mo gahagok. Aniya, ingong arong orasa tingkatog, manggudron. Naay pare nga, naghumiliya siya, nagmisa siya aning orasa. Unya, giandaman niya ang iyang humili, sa tubangan, ang liminister pag yun mo'y natulog. Mo nga giapil niya na lang sa iyang humili. Ingon siya sa iyang humili siya, mga igsoon, kinsa kadtong buot mo adto og langit, tindog kamo. Nanindog ang mga tao, gawa sa liminister nga natulog. Mo ingon pare, daghan di kayo mo adto og langit, sige lingkod. Og nipaduol siya sa liminister, og mingon,
Kinsa tumuadtog imperno hala tindog, nakuratan ng minister hintindog. Nangatawa pag-ayo ang mga tao. Nya ingon siya, Father, wag gyud ko kabalog unsay atong gibutaran karon. Pero usara gyud sigurado kitang duharay nanindog. Giangin pa niyang pare. Astilan. Oh. Mga kaigsuonan, ang lecture ni Father nga siya gyud unta ang mag-lecture karon, igo lang migisalot about spiritual warfare. Because we are in the field of spiritual warfare, whether you like it or not, whether you believe it or not, we have a mortal enemy who wants to destroy us, not just in this life, but in the next. And the outcome of this war is very dangerous because it will determine to our eternal destiny. Naatay kaaway. Pero maro kayo ang atong kaaway, kay ang iyang taktika to make you believe that he does not exist. Patuuhon kaniya nga wala siya. Kung ikaw mutuo kang way kaaway, kung ikaw sundalo, pulis, nga magtuo kang way kaaway, ikaw ra ang sundalo nga dali rang ambusan. Nakabantay ba mo sa bunyag sa atong Ginoo? Human sa iyang bunyag, miadto siya sa kamingawan, nagampo o nagpuasa, sulod sa 40 kaadlaw 40 kagabi, o didto gitintal siya siyawa. Nga naman, tungod kay ang pagkabinunyagang Katoliko, dili kutob lamang sa pagkabinunyagan. Lig-uno nato kini, pinaagi sa prayer and mortification. Unyang maingon ta, wa man pun mi tintala sa yawa, wa man mi atakiha sa yawa. Kabalo ba mo unsay giingon ni Saint Padre Pio? Ang pinakakuyaw nga bahin sa kinabuhi sa tao, ang tao nga dili atakihon og demonyo. Kay ang demonyo dili mo atake sa mga tao nga naghulog na sa gahom sa impyerno. Atakihon ba din yung best friend? Ha? Dunay amigo nako nga sekretary sa doktor, kaya nga mong team, composed of doctors din, sekretary sa doktor, gihatagan ako siya og Benedictine Cross. Akong giregalo niya Benedictine Cross. Pag uli niya sa ila, dala ang Benedictine Cross, tibuok pamilya, wa katulog. Naimuluok sa iyang bana, o niya gawas pa ang iyang mama na ay makita nga mag-itom sa CR kuno, nagubot sila. Ang ilang gipasanginlan ang Benedictine Cross. Sukad na dala ang Benedictine Cross sa ila, wa na sila katulog. Mao nga akong gi-interview sila before deliverance sa Tibok Panimalay. Gi-interview nako sila. Tigsimba ba mo? So wala, dugay na kayo. Ganun sa ang katapusang kumpisal at tong gikasal pa mi. Tigrosaryo ba mo? Wala. Wag mi rosaryo, wala mi simba. Oh. Kung adili ang hinungdan sa spiritual attack ninyo nga ang Benedictine Cross, kundi ang inyong kahimtang sa kinabuhi nga way simba-simba, pagdala ninyo sa sagradong timaan sa kadaugan ni Kristo, nireact ang demonyo sulod sa inyong panimalay. Nganong nagdala mo ni ini, nga dugay naman mo nga iya. Mga kaigsuonan, sa tinuod lang, daghan kayong mga nanimba nga walking possessed, nga wa kabalo. Le minister, katikista, naay pare, naay madre, yes tinuod, naay superior, due to the openings sa kinabuhi nato. Nga naman, tungod kay naanata sa 500 years of Christianity, bago lang ta nagsaolog,
Pero tanawan ninyo ang mga Katoliko. Tanawa, daghan kay nato gipandimalas. Naglisod ang panginabuhi, balik-balik ang sakit, naglisod sa pangwarta, gubot, bulag ang pamilya. Watak-watak. Nganong ingunana man ang kahimtang nga kita giila nga Kristiyanong nasod sa Pilipinas, sa Asia. Ngano man, tungod kay kadaghana nato nga mga Katoliko, ang atong pagtuo gisagulan og mga tuo-tuo. Waga ta kabalo nga dinhi ninyo dunay nagkwintas og cross na apoy habak. Kasagaran mo nang naa, may kwintas sa cross, may habak. Kay kung di mo ipikto ang cross, at least na i-back up. Oh. So may tawag ninyo ana dual SIM. No, daghang mga Katoliko ana. Ang superstitious belief sa mga Katoliko, from womb to tomb. Di ba? Gikan sa tiyan, padulong na slubnganan. Hapit naman ta ang Disyembre. Labi na New Year, di ba daghan kayo na ang tuo-tuo. Ang uban pagani, magpaboto, kay sumpa kuno sa kinanaang dimalas, unsay resulta, nangasunog ang balay, nangaputlan og kulamoy, gipandimalas. Kadaghanan sa mga Katoliko, manguros man tuod ta, mulabay simbahan, mugawas, pero pag-agi sa mga kakahuyan, tabi apo, periya buyag. Daghang mga Katoliko ana. Unya daghang mga Katoliko nga nagtukod og balay, gipaduguan ang ilang balay, gipaduguan ang ilang mga sakyanan, unya mga birthday pa nila, butangag dugo ang agtang. Unya wa sila kabalo, nga po gipaduguan nimo ang imong balay, gipaduguan nimo ang sakyanan, bisan pag birthday, gihalad na mo, blood compact sa yawa. Muna nga sa Hosea chapter 4 verse 6, my people are destroyed for lack of knowledge. Ang akong katawhan nagunob, gumikan sa kakulang o kahibalo. Mao nga si San Anselm of Canterbury nag-ingon siya, Fides quarens intellectum. Ilang ton nyo ilista kay dito tambal sa buyag. No? Lagaman kayo manglista-listag Latin kay abin lang tambal sa buyag. Makalista lang o isi cream pursali here. Mura nag Latin, ice cream for sale here lang diay na English, no? So, fides quarens intellectum, meaning faith seeking understanding. Ang atong pagtuo dapat muabot sa tukmang kahibalo. Ngano man, kay kitang mga Katoliko na atas tinuod nga simbahan. Swerte ta kay na atas tinuod. Madunggan ninyo ng laing-laing relihiyon. Kakanunay nag-atake sa atong balaang pagtuo. Iglesia ni Kulapo, mga Seksi ni Jehovah, mga Muslim, kanunay gitabangan ng Katoliko. Di ba? Ingon na naa sila, nga naman mong mga Katoliko, nga manguros man mo, dunay dinagko, doon na po'y ginagmay. Ang mga Katoliko maglisod na magtubag, ana, mo palusot na lang man, manguros mig dinagko o ginagmay, kay kung masipyats ginagmay, sigurados dinagko. Unya kay samok-samokon, manggita nila, nga nung manguros man mo dilis atubangan nga ang cross ni Kristo na mas likod. Kalisod, ana na, ha? Oo, panguruson tas likod. Unya, ignon ba ta? Nga naman mong mga Katoliko na amoy senior santo ninyo. Nga nung gitawag man ninyo nag-senior nga bata man na, dapat junior unta na. Wala, nagnganga ng mga Katoliko, di ba? Kay dagang kay nato, wa masayod sa atong balaang pagtuo. Nya kanunay gitaki, lakip ang mahal na Birhen Maria. Nga naman, nga gitawag man ninyong Mama Mary, si Santa Maria. Nga dito sa tiilan sa cross, ingon na nga itong Ginoo sa San Juan Kapitulo 19:26, babae, ani ang imong anak,
anak, ania ang imong inahan, gitawag lang siyag babayi. Pero kamong mga Katoliko, gitawag ninyo siyag Mama Mary. O, daghan ang mga Katolikong, wa na. Dali ra kay mo sa liring. Labi pa nga, atakihon tanilag ayo. Tanawa ang inyong mga pare, kusog manapi. Kasal, bunyag, lubong, dunay bayad. Oh, ang Katoliko po masangyawan, gangangalang. Way kalibutan nga katong mga teksto nga gihungit, mura na tok pasol, pagbira 10% na. Ya? Oh. Nga naman, una, kana mo'y kanunay nilang gibalik-balik, kasal, bunyag, lubong, dunay bayad. Pilay halad o kasal? Pila? Ay, butang ta, 2,000. O, 2,000. O, 3,000. Pilay ka sa bayad, halad o bunyag. O, butang ta, 2,000. 5,000 na. Butang ta lang ha. Pilay halad o lubong. O, butang ta, 5,000. O, di, 10,000 na. O kung kanang isyo kasal, bunyag, lubong, mo ilang ibalik-balik, wa pa mo kabantay nga ang Katoliko, kausalang bunyagan sa tibok niyang kinabuhi. Kausalang kamuhalad, ananaa. Kausa kang kaslon sa tibok mong kinabuhi. Kausalang kamuhatag, ananahalad. Samot ng kausara kang ilubong. Ha? O di kausara kamuhalad, ananaa. Anang kantidara, kausara ni mo na ihatag simbahan. Unya, pag-abot mas halad nato magmisa, tanawa magmisa, di ba mga Katoliko, ang pilion ragyod sinsilyo. Ano mo kanta? Diyotay ra kini, kuhaan pa gayod. Oo. So, muna na, kadaganan. No? Mo nga, pili-pilion lang, 5, 10, mura gitay mo sulod na. Ang uban na, pag yung mga Katoliko, di yun mo halad. Daghanang na. O, ako mangigo ha, bato-batos langit, ang matamaan ay bukol. Mo nga, doon ako tayo pare, nga, luoy kayo ang pare. Tingala ang mga parokyano, tingala ang PPC moderator, nga, noon sa manini ang kumbinto ni Father, oy, naa na may bistida, gihayhay, na ay saya, na ay lampin. Yan ang utana siya, Father, ano maning imong kumbinto, doon na may lampin, bistida, sayal, gihayhay. Iyong pare, nanlabada ko. Kaya kung inyong halad ang akong saligan, di ko mabuhi. Kaluoy sa pare. Nanlabada. So, sa laing siktag mo balhin ka, 10%. Kung doon na kay kita nga 10,000, pira man ang 10% ana, 1,000. Sa usa ka tuig nimong paghatag, 12,000. Sa napulo nimo ka tuig nga paghatag, 120,000 na. O di ba? Asa may dako kayang panapi ana. Ang resulta, PBMA. O si PBMA, Pastor Burot Membro Alaot. O. So, daghan kayong mga Katoliko na to na labi ba? Ngano gitawag ninyo ang Mama Mary, Mama, nga gitawag magbabayi. Diya sa Biblia, duha lang kahigayon nga ang atong Ginoo mitawag og babayi ni Santa Maria. Una, Juan kapitulo 2 bersikulo 4, babayi, wala pa moabot ang akong panahon. Ikaduha, dito sa tiilan sa cross, babayi, ania ang imong anak, anak, ania imong inahan. Kung literal ang pagsabot, nga gitawag siya babae, therefore wala siya tahura, may magmingon ang atong Ginoo, babae, ania ang imong anak, anak, ania imong babae. Kangilad na ano na, Diba? Oo. Di man, babae, ania imong anak, anak niya imong inahan. Nganong gitawag siya makaduhang higayon babae, tungod kay si Santa Maria, ang nagdala sa titulo nga katumanan sa panagna sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 15. Unsa gingon? Ibutang ko ang panag-away tali sa kaliwat sa babae ug sa kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa bitin magapaak sa tikod sa kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa babae magadugmok sa ulo sa kaliwat sa bitin. Kinsa man ang babayana?
Walay lain si Santa Maria, dili na si Eva, kay si Eva napuka naman sa pagpakasala. Busa ang Eva sa Old Testament, sa New Testament, sa Latin na himong Ave. Ang gilitok sa anghel, Ave Maria, gracia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tue, Jesu Christi. At that is very biblical. Pulong na sa anghel o pulong ni Santa Elizabeth. So, wa mo kabantay sa Genesis 3:15, ibutang ko ang panag-away, tali sa kaliwat sa babae, o sa kaliwat sa bitin. Nganong ang yawa gitawag magbitin? Nganong bitin man? Because snakes are silent but deadly. Pero wa mo kabantay? Og ang kaliwat sa bitin, magapaak sa tikod sa kaliwat sa babae. Nganong sa tikod man? Tungod kay kung siya mo atake, dili siya mo atubang. Kanunay siyang mulipot. Kanunay siyang magtago. Nganong kanunay man siyang magtago? Aron kundi nimo madiskubrihan nga ang nahiaguman nimong kadimalasan, ang nahiuguman nimong mga sakit, atake sa yawa, Diyos ang imong pasanginlan, Ginoo. Nganong giingon ani man kuno mo. So kanunay siyang magtago. Muna na ang swerte ng uban nga nagkisi-kisi, nagposes, nga naman, wa katago ang yawa sa iyang lawas. Pero ang uban, daghang walking poses, wa magkisi-kisi, kay nagtago-tago pa ang yawa sa lawas. Ug unsa man ang opening ana? Ang openings, ang gitawag o pultahan, aron, agian, kanang gitawag stop. Unsa man ang stop? Is sin. Sala. Ahamay hadlok. Makasala o mapusis. Ha? Ahay hadlok. Makasala o mapusis. Oh, hello. Oh, ahay hadlok, makasala, maposes. Ha? Sige. Ang maka-answer, dobling snacks. Oh. Ahay hadlok, makasala, maposes. Ha? Ay mo ingo makasala, na po ingo maposes. Oh, kinsay pabor nga hadlok ang makasala. Oh, gamay ra kinsay hay mo pabor nga hadlok ang maposes. Oh, daghang wa mo butar. Oh, nagboycott sila. Oh. So, mas pinakakuyaw ang makasala kaysa mapusis. Sa mapusis ka, misulod ang yawa sa lawas, nga wa ka kabantay nga dunay naabli sa imong kinabuhi. Nga kinahanglang isirado. Sa makasala ta, kita gyud mismo ang mipili sa sala. Munang na ang mahinungdanon gyud kayo ang kumpisal nga gihisgutan ni Brad Tata. Kay daghang kay mga Katoliko karon nga wa nay kumpisal. Daghang kay mga Katoliko wa mo kabantay atong mga katigulangan kaniadto moabot og 100 kapin. Adi sir mamatay. Pero karon, daghan na maglisod og 80-90. Nga naman, tanawan ninyo ang mga simbahan. Daghang kayong naglinya sa pagpangalawat. Wala kay makita nga maglinya sa pagpangumpisal. Bago lang mangkugikan sa Dubai, abi nako nga ang Dubai, kinini ang Muslim country, walay mga Katoliko kayo. Pero pagsulod ako simbahan dako kayo, pagkadaghan sa mga Katoliko, samtang nagsaulog og misa, nagpadayon pagpangumpisal, daghan ang naglinya. Munang mahinungdanon gyud kayo ang pangumpisal. No, sin, sala. Unsa may sala? Of course, sa mga batan-on, common kayo, pornography, addiction of lust, babayi man og lalaki, dili lang mga batan-on, lakip na ang mga dagko, bisag mga minyo pa. Pornography, masturbation,
Lust. One of the 7 capital sins. Pero di lang na. Sex outside marriage. Kumun kayo ng naa sa atong panahon. Apan, daghan pod kayo sa manimba, bisan asa nga parokya, nag-live-in, kinasal sa sibil, kinasal sa mayor, dili sila pwede mga lawat. Kay mga membro sila sa simbahan, nga patay na sa kinabuhi. Unsay may tabo kung mga lawat? Wa man kabalo ang pari na ay mga kikasalang po sa simbahan, nakasal sa simbahan, pero nagamit og IOD, pills, contraceptives. Naglinya pagpangalawat. Awa, kabalo ba din na ang pare og minister nga nakay ayude? Nga? Ala man. Pero daghanang mga Katoliko ingunana. Moingon man po ang uban nga, magdaghan di imig anak bro. Bisag di mi makapakaon sa among mga anak. Excuse me. Sa simbahan, doon na tayo gitawag og kininiang dili na ang contraceptives, no? Nga paggamit. Giseminar tag-ayo sa simbahan, natural method of family planning. Unsa man ang pagseminar sa simbahan, ay bisik na kayo na naa sa mga magtiayon. Basta basa, bata. Yeah? Unsa may buot pasabot anak, basta basa bata. Kung dili pa ka ready nga masundan ang imong anak kay gamay pa, unya financially naglisod ka, dapat na ang pagsabot-sabot sa asawa ug bana ug naa ang pagpugong. Dili pwede nga lorguhan nimo ang imong kaulag pinaagi sa paggamit og contraceptives. Og daghan na wa ta kabalo bisag ni adire karon. Undangin niyo na ayaw sa mo pangalawat, pangumpisal mo. No nag-ingon ni Brad Tata nga ilista ninyo ang inyong mga sala. Pangumpisal mo. Nganong kinahanglan man ta mangumpisal? Mudritso na di ko sa Dios. Di ba ang Diyos ang nag-ayog sakit? Kung magmasakiton ka, nganong mo adto pa man kag hospital, ditso na lang di ka sa Dios. Nga ang doktor tao raman na magmasakiton man puna. So, una, nganong mahinungdanon kayo mangumpisal ta, tungod kay sa atong pagkabinunyagan, nahiusa ta sa lawas ni Kristo. Galatia chapter 3 verse 27, we are all Christians. We are one. Ug unsay giingon sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 26, ang sakit sa usa ka parte sa lawas, sakit sa tibuok lawas. Sa ato pa, kung nakahimo tag sala, bisag personal na nato nga sala, ug mortal nga sala na siya, apektado lakip ang simbahan. Munang kinahanglan tang mangumpisal. Unya kay naaman po'y mangumpisal, maulaw man ko isulti ni Father ni ang salaa, oy. Kay gininiang maulaw man ko. Ingon si San Agustin, ayaw mo kaulaw sa pagpahinulsol sa inyong sala. Kaulawin ninyo ang takna nga kamo maghimog sala. Muna nga isulat yun, no, isulat yun ang mga sala, basaha at tubangan sa pare, ay dunay mga parokyano nga balik-balik lang naulaw na kay silang kabalo ang pare nga nagmisa, kadaghang kayang mga parokyano nga naay mga kabit, daghang kayo. Unya maglinya pagpangalawat. Nya way mangumpisal. Gihatagan na lang sa pare og motivation katong maulaw nga mangumpisal unya nangabit ba. Ginas pare, mga igsoon, nakabalo ko nga daghan ang nanimba karon nga dunay mga nangabit. Busa, kung maulaw mo mangumpisal, mo na lang ni atong sabot. Ignan na lang ninyo, Padre, bendisyon ko, kay nakasala ko, nahulog ko sa libaong.
So, muna ilang sabot. Ay, sus, pagkadaghang kayo ng umpisal, naglinya. Oh, Padre, bendisyon ni ko kay nahagbong ko sa libaong. Wala. Basta mo ito ilang sabot. Pastilan kay usa ka semana ilisa naman ang pare. Pagpakumpisal sa unang pare, sa sunod nga pare, tingala man siyang namay nang umpisal. Padre, bendisyon ni ko kay nahagbong ko sa libaong. Di naglibog ang pare. Wala man nagitudlo seminaryo nga ang mahagbong sa libaong sala. Daghan ba ni niya? Mo tuntuang nalibog yon pare. Iyang gitawagang ang mayor. Mayor, unsa ni atong lungsod re daghang libaong? Ingong mayor dili, Father, oy. Simentado naman ni niya, Father. Bisan pag imong suruyo ning niya atong tibuok lungsod, puros na ni simentado, Father. Sa ba? Naglibog man ko, kadaghan pang mga parokyanong nangumpisal na akong nahagbong libaong. Imong misis, kaduhag yun nangumpisal na ako. Astilan. Mo nang isultig yun ninyo ang sala. Na mga tumog doktor. O niya, di mo musultig on sa inyong sakit. Matambalan ba mo? Na may uban nga. Maulaw ko, kumpisal ni ani Father, ako lang ginagmayon ang pagsulti. Padre, bendisyon ni ko kay nakasala ko. Nangawat kog pisi, misunod ang kabaw. Kabaw dito gikawat. Nga na po'y isa nga, doon na siya kabit, nga upat kabuok, maulaw siya, unsaon niya pagsugid sa pare. Iyang ingon nga, ignoran na ako ang pare, nga, Padre, bendisyon ni ko kay, doon ako'y kulasisi. Mo totoo nga, ang pare po kay foreigner, bago pa nagtuon o kininiang Bisaya, nagdala siya daag diksyonary kay kung lalom nga Bisaya o klabon niya sa diksyonary. So dito na nangumpisal. Padre, bendisyon ni ko kay nakasala ko. Nagbaton ko upat ka kulasisi. Niyon ang pare o sano. Tanawon ko sa diksyonaryo. Tanawon niya sa diksyonaryo. Pag tanawon niya sa diksyonaryo kay ang kulasisi mga langgaman nga maayong buhion. Ingon ang pare, pwede bang pangayoon akong duhan nimo ka kulasisi? Nga, ayaw mo kaulaw sa pagpahinolsol sa inyong mga sala, isogid ang sala, isulti ang sala, kaulawan nato antak na nga kita mo himo sa sala. San Juan Kapitulo 20, versikulo 21-23, gihoy pa niya ang iyang mga tinun-ano gingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, bisan unsang mga sala nga inyong pasayloon, kana mapasaylo. Ang una-ana, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Kanus alang man ang kalinaw, nato matagamtaman, kung tinuuray nga ikumpisal nato ang atong mga sala. Kundi mo ganahan magrosaryo, kundi mo ganahan mo simba, kundi dali ra mo init ang inyong ulo, kanunay, side effect na. Sa bara pananglitan God, dunay gamayng puling nga mitapot sa inyong mata, bisan unsa kagamay. Tibok lawas muriak. Nga naman, dunay mitapot sa mata, dili para sa mata. Tangtanga na, pinaagi sa sacrament of confession. Muna nga, general confession yun. Pangayo mo giya sa guardian angel sa unsa mang mga sala nga gihimo sukad pa sa mga bata pa nga wala ninyo makumpisal. Nagpahimalad ba mo? Niadto ba mo albularyo? Doon na ba mo yung mga pampaswerte-swerte? Daghan man na ang mga Katoliko nga mga pampaswerte-swerte. No? Padugo, renounce. Ikumpisal ng naasya. So, sin, kung saan ang stop? Sin, traumatic experiences. Trauma. Dunay knights of the altar nga naposes, wasi kabalo nga poses, iya lang gipunit ang Benedictine ring nga nilagpot, Benedictine ring, pagpunit niya, napasok na siya, dito pa naibawaan nga poses siya. Nga naman, tungod sa trauma, kanunay siyang balikason siyang papa. Traumatic experiences, mo na ang
dunay mga pagdumot, dunay mga kasuko. That's traumatic experiences. Usanas pintuan para gian siyawa. O occultism. Occultism, pag-atog albularyo, manghihilot, o guban pa, occultism. O mga pangpaswerte-paswerte, occultism. Mga bata nga bagong gibunyagan, gibutangan pa o kinini ang mga color-color pula diha, that's occultism. I-surrender ninyo ng naa. No. P, preternatural offering. Unsa nang preternatural offering? Pag birthday, butangag padugo ang agtang, ang balay gipaduguan ang balay, ang sakyanan gipaduguan, unya pag kalag-kalag na, gibutangan og kinini ang mga pagkaon, ang kinini ang lubnganan, dunay puto, dunay kape, nga di naman tao na mukaon ang naa. Pero daghang mga Katoliko gahimo ana. Sa dahang nagmasikito ng naa before namatay, gidalaan niyo nagpagkaon. Wala, pagkapatay na hinoon, adisir pag ipambutangag pagkaon. That's occultism. O niya, bugawa sa minteryo, dunay paaso-aso. Palina. Aron di na motapot ang mga kalag o mga daotang espiritu. O say pagtuon niyo sa daotang espiritu, mga lamok, nga matangtang lang sa aso. So, daga mga Katoliko ngayon na. No? Mo na nga, ang atong pagtuo naa sa credo. I believe in God the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Kung nagtuo ka nga ang Diyos makagagahom sa tanan, nganong mo adto pa man kag tuo-tuo? Ang uban maingon, walay mawala ni ini kung motuo ta. Dako. Catechism of the Catholic Church 21:38. Superstition, tuo-tuo. Superstition is a total departure of the worship that we give to the true God. It is manifested with idolatry and all forms of divination and magic. Imagine, sa tuo-tuo lang, mibulag na ta sa Diyos. Mao nga, kamo nga ni adinhi karon, i-purify ninyo ang inyong pagtuo. Ang atong pagtuo dapat muabot sa tumang kahibalo. Og ang atake sa demonyo, isgutan na ang Padre unya. Ang ordinary, anhel lang sa kos, extraordinary. Ang ordinary lang ako Dunay ordinary demonic attack, dunay extraordinary demonic attack. Ang ordinary, of course, temptation. Bisag ordinary lang na, pero sila si Adan o si Eva, napukan, gumikan sa temptation. Di ba? Daghan kayong mga pamilya karon nabungkag, gumikan sa temptation. Daghang mga pari, mga madre, mihunong sa ministry, gumikan sa temptation. Daghang mga CFD pa. CFD, mga maayong muwali. Pero bungkag ang pamilya. Tungod kay natangayg babae. May lang og ang mutintal maot. Kay pwede ra mag-ampo, Ginoo, ipalayo ko sa panulay. Pero kung gwapa ang mutintal, delikadong ang pag-ampo, matuman ang imong pagbuot, dinisyuta mingon sa langit. So, temptation, enticement. Unsa enticement? Unsa ang sala, lami. Diya? Daghang na-addict pagtanaw sa pornography, lami ang pagtanaw sa pornography. Lami ang masturbation. Acknowledge na ko si Brad Victor from Diocese of Dumaguete. Bisan tuod o katunga ra ni Asya. Pero nakaabot gihapon dire para sa evangelization. Welcome, bro. So, temptation, enticement, unsa ang sala, lami. Munang ingon si Saint Jean Marie Vianney, unsa iyang ingon? Pleasure due to sin is momentary, but punishment due to it is eternal. Ang kalami, resulta sa sala, temporaryo lang. Pero ang silot ni ana,
mulahutay. So enticement, temptation, enticement, provocation. Unsa man ang provocation? Kabantay ba mo ana ang mukalit lang mo kasuko nga wa mo kabalong na suko mo? I-provoke mo siya wa. Provocation. Ordinary lang din na siya. O niya, temptation, enticement, provocation. Accusation. Unsa man ang accusation? Di ba? Daghan kayo ang di na musimba nga, nung musimba man taoy nga, daghan man kayo mga Katoliko nga, sige balik-balik sa simbahan, unya mga himantayon. Daghan kayo mga Katoliko, hinimba, pero wa mausab ang ilang binuhatan. Inyong mga pari, nagmisa, mga makasasala. Accusation. Dili na gikan sa ila, kundi sa demonyo nga mitanom sa ilang una-una o pagbati. Ang uban moingon, dili na ko mosimba kay masangit unya ang akong sungay di simbahan. Accusation, because Satan is accuser. So, ordinary lang na, then doubt. Unsay doubt? Pagduha-duha. Tanawa, di ba daghang kay mga Katoliko nang nadalas laing sikta? Tungod sa ilang duha-duha kung kining simbahan Katoliko nga gipasukupan, tinuod ba ni nga iya ni Kristo? Gibaylo nila ang simbahan Katoliko sa siktang tinukod lamang tao. Pero kabantay mo sa lain-laing relihiyon nga nag-atake, kabantay ba mo? Ang ilang atake, gikan sa Santo Papa, padulong sa doktrina, di gyud mo makadungog, nga dunay nag-atake sa nagtukod sa Katoliko. Kadungog ba mong dunay nag-atake sa nagtukod sa Katoliko? Wala. Walay nag-atake sa nagtukod sa Katoliko. Ang ilang atake, doktrina. Kamong mga Katoliko, nga naman mong doon naman may purgatorio, nga wala man sa Biblia, unsa may buot pasabot sa purgatorio, purgahon si Toryo, kanunay na nilang balik-balik atake. Pero, di yun mo kadungog, nga giatake nila ang founder. Ang mga larawan, kanunay nilang giatake. Nay pastor bitaw mingon nga naman mong do naman mo ilarawan diha sa inyong simbahan, dunay dalunggan di kadungog, dunay mata di kakita, naay tiil di makalakaw. Akong gignan siya, unya musugot ka pastor, among tangtangon ang larawan sa simbahan, dayon ipuli ka, di ba lawa-lawaan. So, kanunay yung giatake ang atong balaang pagtuo. Pero kabantay mo na ilarawan sa Satanic Church, si Baphomet, wa man na nila takiha. Na ay larawan sa mga Buddhism, na si Buddha, upaw, dakog tiyan, gihimong alkansya, wa man po na nila takiha. Na ay Pilipinista, pariha-pariha Katoliko, wa po na nila takiha. Mutabang pamanoon nag-atake, muingon man na ang ilang mga pare, kamo mga Pilipino, dapat din hiragyod mo sa mga Pilipinong simbahan. Ayaw mo pagsakop sa Romano Katoliko. Kay ang Romano Katoliko, iya nas mga langyaw. Ang Pilipino para sa Pilipino, dili para sa mga langyaw. Busa magpasakop ta sa Iglesia Pilipinista. Nindot kayo sila. But argumentum contra factum non valid. An argument which is contrary to the fact cannot be accepted. Nga naman, isayunan ka. Di mo dawat og foreigner, Pilipino ra kuno puros, pero tanawa ilang mga santos puros foreigners. Ano man lagi ng ilang mga santos foreigners man? Mayon tag puros Pilipino. Unya ang Pilipino nga mga santos nga sikat-sikat yung kaayo. Kisa man, sila naman si Vilma Santos, Judian Santos, mga Katoliko man po na. So, nganong di man nila atakihon ang nagtukod simbahan Katoliko? Tungod kay kung atakihon nila ang nagtukod sa simbahan Katoliko, mapugos silang tanaw sa panid sa kasaysayan aron pag-utingkay kinsa man gyud gatukod ini.
O kung tanawon ang kasaysayan, Glorier Encyclopedia Volume 5, page 106, Catholic Church, Greek Catholicos Universal, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost, hence often called Roman Catholic. The New Book of Knowledge, Encyclopedia Volume 16, page 287, the history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. This church was founded by Jesus Christ. World History by Gregorio Saidi, Philippine edition, page 123. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. So, tanang kasaysayan, nagmatuod nga ang simbahan nga atong gipasakupan, ang simbahan gitukod ni Kristo. Busa walay mo atake sa founder. Kaya kung atakihon nila ang founder, mapugo sila tanaw sa panid sa kasaysayan, aron pag-utingkay kinsa may katukod ni ene. Munang ang ilang atake na lang ang Katoliko kolorum kay wa marehistro sa Securities and Exchange Commission. Kay before ka magtukod og relihiyon karon, kinahanglan man irehistro sa Securities and Exchange Commission. Panahon para sa Espanyol, Artikulos de Incorporación para Paul 4 nakasulat, kay los fundadores de esta asociación, that the founders of this organization, mo pirma ang founders, mo pirma ang board of directors, ang sekretary. Pero nganong ang Katoliko wa man ta marehistro Securities and Exchange Commission nga dunay founder ni pirma. Kay naa siya sa librong The Law on the Partnership and Private Corporation by Hector S. De Leon, page 567, the Roman Catholic Church is not registered, not like other religious societies and churches in the Philippines, because it has been recognized as juridical person since time immemorial. Bosa mga kaigsunan, swerte ta kay naatas tinuod, pero di malas ta kundi ta magtininood. Utrohon ko, swerte ta kay naatas tinuod, but di malas ta kundi ta magtininood. Sa paglibot nako sa lain-laing mga parokya diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, nako'y namatikdan ang manambong puno kayo ang simbahan, pero pag mag-evaluation na, sama pananglitan, mag-evaluation ta karon. Pira ninyo dire nga nanambong, pila ninyo dinhi kanang tinud-anay nga nagrosaryo together with the family. Pila ninyo nagrosaryo together with the family? Okay. Very good. Oh, ayaw ka ulaw. Oh, kanang nagrosaryo together with the family. Very good. Pila ninyo dinhi karon dunay time even after rosary, dunay time maghatag og katisismo sa inyong mga anak sa mga pagtulunan simbahan. Dunay 5. So sa ato pa daghan kayo ang wala pagyod. Daghan pagyod kayo ang wa magrosaryo. Mao nga mga kaigsuonan, real ang atong espirituhanong gubat. We are in the field of spiritual war. Akong isulti ninyo before kumutapos, before si Father Darwin Musugod, sa Archdiocese namo, walay appointed exorcist kaniadto. Nagkataon lang siguro, o ambot kong tuyo bagyod planos Ginoo, nga dunay na possessed, nga milutaw ang bata, ang babae, live-in pagyod. O niya, walay mga pare kay nagpakumpisal sila hiniusa sa katedral. Kami ni Brad Tata ang gitawag aron mag-deliverance sa maong dalaga na nakaipon-ipon. So, pausab-usab ang iyang tingog, mau bata, mau tigulang, di siya malakas, mahina yan. Hangtod ni Suka og dayon nakatulog. So, pagkagabi kadtong mga nagunit niya, mo na po'y napusis. Gidala dito sa katedral. Gitawag na pugko. No?
Hangtod nga nahibaw-an nga naanay mo process sa katedral, alak, kada adlaw naman daghang dalon. Di lang Katoliko, Muslim, mga lain-laing reliyon, mo to nga giignan ako si Bishop, dapat yun na mutudlo ka niya og exorcist diri sa atong kuan kay di ni kaya na mo daghan na kayo niya, daghan man ining ingon ani. Ingon si Bishop nga, o sige, mutudlo ko, pero ikaw mo ay mangitag pare, Wendell, kung kinsay mo dawat. O mo na po'y problema. Kaya ang mga pare nga duolon, madlok mi anang naabrad, uy, madlok mi, isulti sa yawa ang atong mga sala. No. So ako pong isulti nila, sa dihang giordinahan mo sa pagkapari, nihapa mo sa youth, sa pagkadiakono, aron paghalad sa inyong kinabuhi. Sa inyong pagkapare, mihapa mo, atubangan sa tabernakulo, aron ihalad ninyo ang inyong lawas o kalag sa Dios. Nganong mahadlok man mo sa yawa nga ang Ginoo mismo kanunay nag-ingon, don't be afraid. Sa tanang bahin sa atong kinabuhi, naang pari. Gikan sa pagbunyag, naang pari. Gikan sa pagkumpirma, naang pari. Pagkasal, naang pari. Magkumpisal, naang pari. Misa, naang pari. Magmasakitunta, naang pari. Pero pag dunay mapusis, kadaghanan asa ang pari. Naapay uban nga moingon, adto na lang mo sa albularyo. Mas ipatuong mas gamhanan ang Diyos sa albularyo kaysa pare. Mao nga swerte mo din kay doon na mo appointed exorcist headed by Father Aster Felicelda. Nga nasiya sa Biyabas. Upat na naa sila karon dire. Nya kinahanglan pa og magdaghan-daghana kay atong aktibo kay si Father Aster. Doon na to'y iskwilahan nga si tinta kabuok pusis. Yung Father Aster, tawagan ko niya, bro, tabangi ko dire bro, pagkadaghan na ba ani ang pusis? Yung ko nga, katikisim lang ako, Father, mag-lecture ta para sa mga ginikanan. Siya, ipaapil na to ang mga pusis. Ayo, Father, kay man-react nang naa. Isa, atong siliyuhan ang tibuok eskwelahan, gisiliuhan diyan ng pagkahapon. Pero pagkaugma ang seminar, gipaapel ang mga poses, hastilan pastag yung daghana kay nang react. Wa gyud kabalog kinsay unahon. Nya imbis mag-lecture ko mo to nga kami ron Father Aster atong higayuna, so nagtinagsami pag-process sa mga biktima, unya pagduol nako sa isa nga nagkisi-kisi, siga din iyang mata, mingon siya, ni anapog ka dire. Yung Father Aster na ilahan lagi ka bro. So, pero dili, ingon anak lang kay, usa sa mga kasinatian akong i-share ninyo mga kaigsuunan, nag-process me o kinini ang possessed nga dako na babae. O niya, pagkaugma, maligo kami sa Iligan, nagkasabot kami sa among team nga magmotor lang kami. Kauban ang doktor, padulong sa Iligan, kay maligo kami. Abot na mo sa Iligan, wa pa may kaabot din sa Falls, gitawagan ko, brother, si Mami, napusis na pod. Nya kabalo siya, brother, nga nanawag ko nimo. Kay ingon siya, ayaw panawag ni Wendell kay maot nagnawong. Yawa gyud siya. So, mo nang ingon ko nga naaman mi karon diri sa Iligan, dalan niyo na sa Mother Superior sa congregation nga mo Francis pod kay nami sa Iligan. Pag human ana mo anha mi diha sa inyong area. Before mi nilarga, gamotor ko, angkas na ko ang akong anak, nag-prayer for protection kami, akong gibutangan, o exercise oil ang iyang agtang, istaang motor, gibutangan ako, adisir mi milarga, og mora na akong nadumduman, na-iris na ang tanan. Nga naman, kay ang habog kaing lubi dito sa among giagian, naputol, unya ang dahon, misulod sa akong ligid. Og nalabay ko no mi 50 meters away, og dayon ang akong anak did on arrival sa hospital.
Wa ko'y kalibutan. Pagkaugma na ko nagkamalay. Pero, ang usa ka milagro, nga did on arrival ang akong anak, kay kadugayan nila, kuan dito sa emergency room, mibalik ang pitik sa iyang kasing-kasing. Mao nga gidali kining dala ngadto sa ICU. Na ICU siya dito. More than isa ka bulan, pero dili lang na ako gibalhin ako sa kumbinto sa mga madre. Gawas ko. Pero ingon ang doktor, ang imong anak complete fracture. Na-dislocate ang iyang bukog nga nagkunik sa utok. Busa, lifetime siyang paralyzed, lifetime na siyang ventilator. So, di siya mabuhi og walay ventilator, di siya mabuhi og di na siya kalihok. Munang ingon akong misis nga nagtrabaho sa Lasal, ingon siya nga, mundang nakagtrabaho. Kaya ako sa Catholic radio man ko, mundang nakagtrabaho, ako na lang ang magtrabaho, ikaw mo'y mabantay sa bata. Bahala o lifetime siyang paralyzed. Lifetime siyang ventilator. Ang importante nga buhi siya. Pero samtang dito ko sa kumbinto sa mga madre, nagampo ko, nagrosaryo ko, unya, naghangyo ko, Ginoo, pwede ko muhangyo. Igon man ang mga doktor nga lifetime na siyang ventilator, lifetime na siyang paralyzed. Pwede ko muhangyo. Pwedeng imo na lang siyang kuhaon. Una, before mi ni anhe, before mi na disgrasya, nakakumpisal na siya. Ikaduha, nasantalanahan na siya. Mas maayo pa nga mobiya siya nga nakadawat og sakramento kaysa mabuhi siya og makasala di na makabalik nimo. So, nagrosaryo ko. Di ko malimot ka na ang hitabua nga imbis muhigna ra ko mihayag ang pultahan. O nakita nako og nadungog nako ang mahal na Birhen Maria, ayaw kaguol, ayuhon ko si John Paul. Ang ngalan, John Paul. Ayaw kaguol, ayuhon ko si John Paul. Wa ko mo tuo, ana. Kinsa man kong pakitaan. Ikaduha, kung magpakita siya, nganong mao po na iyang mensahe. Kung ayuhon, ayuhon niya. Mo nang tawagan ako akong kaobang doktor dayon, mo niya ang akong namatikdan, ano na sa, kung tinuod na, milagro gyud. Ingon ang mga doctors, unom sila kabuok, operahan nila ang bata, operahan nila, pagkaugma, iuli nila ang na-dislocate nga bukog. Pero, lifetime paralyzed na siya, lifetime ventilator na siya. Mo nga, nagkuha na sa kung una-una, kung sagyog ka itong nagpakita na ako, di ka ito yawa, nga giilad ko. Pero kung tinuod man ganito, muna akong hangyo, nga ugma, walay operasyon mahitabo, ang bukog nga na-dislocate, mauli siyang kaugalingon. Pagkaugma, gipatawag mi sa doktor. Ingon ang doktor, walay operasyon na hitabo, ang bukog na uli siyang kaugalingon. Pero ingon ang doktor, but lifetime paralyzed na siya. Lifetime ventilator na siya. Tangtango na lang ang ventilator diha sa iyang baba, ug dayon ibutang di sa liog. Wala ko musugot. Ngano man, lain ang akong gihangyo sa Ginoo, lain ang natubag. Oh, ay ang pagbuot mo'y matuman. So ako musugot. Isa ka simana ang ventilator na tangtang na ilisan og oxygen. O ingon doktor, imposible. Lifetime ventilator ni unya na oxygen. Gipadalaan mi og tubig gikan sa Our Lady of Lourdes sa France, gamay nga tubig. Akong gipainom siya, gisulod ako sa baso, unya painom, dito nagsugod og lihok ang iyang kamot, nilihok ang iyang tiil. Ingon ang doktor, dili ni niya siya lifetime paralyzed, makalihok ning niya siya. Unya abi ninyo, ingon ang akong kaobang doktor, andam-andam na lang og 300,000. Kung ano asa man kuanin niya 300,000. Gamay man kayong sweldo na mo Catholic Radio Station. Pero abi ninyo, wala pa ko nagsugod sa YouTube, sa ministry, sa Facebook, na pa ko sa radyo.
Pero tanang tambal, mapalit na mo. Nga naman, kay daghan kayong mga bot nga kwarta nga wa ko kabalog asagikan. Igo ra pug tambal. Igo ra pud pambayad sa hospital. Ang among nabayad almost million. Pero kanang kwartahan ni piso wala gyud koy nagasto kana gikan sa mga tao. Karon miingon ko sa akong misis, pila na ray kwarta nato diha sa ATM. Ingon siya nga ang atong kwarta 60,000 na lang. Ingon ko pugong kay magpapiti pa ta. Siya kuhaan pa nato nini ag wheelchair ugma. O sige, magpalit ag wheelchair. Magpalit na unta mig wheelchair, na mihatod og wheelchair. Di lang usa, nahimong duha, nahimong upat pa. Unya, pagtuslok niya sa ATM diha sa iyang card, 60,000 unta tong nabilin, tingala siya nga ang ATM nahimo ng more than 200,000. Kay doon na po'y nagpasulod. So, muna na ang tinuod ang gingon sa Ginoo, don't be afraid. Ang bisan unsa nga mga kasakitan sa atong kinabuhi, ayaw kahadlok. Kay ang mga kasakitan sa katolikong pagtulunan, mahinungdanon kini. Dunay tulo ka level sa kasakitan. Una, purgative suffering. Yang atong kasakitan, mubayad sa atong pag-anto sa purgatorio. Dinhi pasyota. Kung kining kasakitan nato, dinhi sa atong kinabuhi, ihalad nato sa Dios, mutungtong nang naa siya. Unitive suffering. O kung ma-unite nato na sa Dios, mahulog ng redemptive suffering. Purgative, unitive, and redemptive. Muna nga, kanunay nang gibalik-balik, don't be afraid. Pero sa katapusan, mga kaigsuunan, mao lang niya. Dunay duha kahigayon o duha kamatang ang kasakitan. This kalibutan. To suffer without Christ, to suffer with Christ. Mao nga utrohon nako ang atong pagtuo dapat ihiusa nato o moabot unta sa tukmang kahibalo. Di nato sagulan og mga tuo-tuo superstitious beliefs kay kana mao ang agianan sa demonyo. Sa katapusan, ang demonyo murag irong buang nga gihiktan. Pwedeng mo paghot, pwedeng mo paak, dili basta-bastang makapaak kay duna siya hikot. Apan pwede kang mapaakan kung ikaw mismo ang muduol siniktan. Mao nga rosaryo gyud together with the family, si St. Louis de Montfort, praying the rosary alone is effective, but praying the rosary together with the family is very effective because it is an army attacking to the demons. Daghang salamat, maayong hapon. Exorcist of Diocese of Tagbilaran, a spiritual director of Catholic Faith Defender, from Vicar of the Santo Niño Parish, Valencia, Bohol, from Saint Michael the Archangel Healing Deliverance and Exorcism Ministry, the small but terrible, no other than Reverend Father Darwin A. Gitgano. Salamat kay ma'am. Mayong hapon na tong tanan. Katong katugon, katugra mo. Kay pukawon ra mo na mo ikahuman. O pasalamatan ni Father Jose. Nindot po kay ang atong patron kay Senior San Jose. Kanya ato pong pani si Father Jose Garcia, no? Oh, tunggaan sa masipang pakpak si Father Jose na sa kilid o sa akong mga kaubanan nga niya dinhi karon. So karong adlaw is spiritual empowerment. Makatabang kini sa matag usa nato. Kay dunay tulo ka kalibutan karon. There are three kinds of world. Pila? Three kinds of world. Una, the supernatural world. Ikaduha is the preternatural
world. Ikatulo, the natural world. Kinsa maning natural world? Kita. Natural human being. Kanang imong tapad, natural being na. No, ina being ka. No. Natural world. Kini ito palibot, natural. Ang ikaduha, nga, naman si Mama Dare, no? Napod si Ate May, no? Ang ikaduha is the preternatural world. Kining preternatural world, mo ni mga fallen angels. Kinsa ning preternatural world? Mga fallen angels. Asa man ni nagpuyo ni mga fallen angels? Mga nahugikan sa unang ayaw jud mo kalipay na mingon yung hug ka sa langit. Unsa ko? Hug ka sa langit, sister. Kay way laing nahugikan sa langit. Ang yawa ra. Fallen angels. Hulog sa langit. Nakaroon asa man ni namuyo noing hulog sa langit. Naa namuyo sa inyong habak. Uy. Naasalana sa mga albularyo. Naadiha puyo ang mga fallen angels. Ang mga demonyo. Aron gaan ta mo konkreto, kini konkreto jud ning akong isulti ninyo. Dunay usa ka bata nga mga 9 years old, open iyang third eye, unya niadto siya sa office, pag-adto niya sa office, niingon dayon ang mao nga bata, "Mama, nganong inyo kong gida dinhi? Dili maayo ning lugar, mama." Sigsaba ang maong bata kay di mo sud sa office. Adto ra siya sa gawas, mo ni ang catechism room. Adto ra siya sa gawas, sigsaba-saba. Nga anong gida ko din mo dinhi ma? Saba man kayo. Ningon ko nga, "Sister, imo nang anak?" Sa father. Naanay habak wala? Naa, father. Kuha. Pagkuha niya sa habak, ang mga itom nga tao nga nagpuyo sa habak ni gawas og ni hunghong niya, "Doy, nganong imo mang gisurrender ang habak nga tua man mi didto? Nga wa na imo protect nimo. Kinsa na may mo protect nimo ron? Nga imo namang gisurrender anang paring dako." Nga way klaro. Isa nga, kinsa na may mo protekta nimo? Wala na. Di makakita man ang maong bata. Munang mingon ang mga itom nga demonyo nga gikan sa iyang habak. Din gikan ang mga duha ka demonyong itom, ang fallen angels. Yan na may habak dia. Wa maningog ning uban. Klaro na kinang nadagway ninyo. Nya mahal man kay ni father, mahal na balagya ra ba akong kabaw ani. O ang akong kandeng. Muna nga, ang nahitabo, makaigsunan mo ni. Ningon ang mga demonyo nga gikan sa, dinto gikan ang mga itom nga tao sa iyang habak. Mingon ang mga itom nga tao, "Doy, kawata tong habak." Ngayon mong gisurrender sa pare, kawata. Kaya di ka din mo kawaton, bantay ra ka namo. Diyos na, hadlok ang bata. Huwag mingon ang bata sa iyang nanay, "Nay, duha ka itom nga tao, nay." Niingon sila, nay, nga ipakawat ang habak nga tua anang pariana. Hindi man mo duol ang bata sa ako. No? Tungod sa iyang gidaladala nga habak, nga dugay na. Uy. So sa tong unang ikaduhang kalibutan, preternatural world, mga demonyo. Nga anghel kaniadto nga natagak gikan sa langit. Asa sila nagpuyo? Una sa inyong habak. Asti lang tikian ni. Unya, unsay nahitabo? Niingon ang bata, Ma, niingon ang duha ka itom nga tao, ipakawat kuno ang habak. Ningon pud ang nanay nako, Father. Sa nga naman,
ipakawat kunong habak. Sa gibuhat nako sa habak, among gi-break and seal and consecration sa habak. Na, the name of Jesus, I break the seal and the consecration of this amulet. I command all unclean spirits. I command all fallen angels, all demons, on his amulet to depart right now and go immediately. Pag-ingon, go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. Ang duha ka itong nga tao, perting karatil og dagan. Nakalimtan ang ilang chinilas. Kay ang mga demonyo talawan, ang mga demonyo hadlukan, ang mga demonyo taslakan. Kamo, hadlukan mo? Taslakan mo? Liwat mo sa demonyo. Unsay natabo sa bata, human ako gi-break ang iyang habak. Ganidaga na mga yawa, go to the foot of the cross of Jesus and never return again. Among bata nga tabian kaayo, hilom na, nilingkod na sa akong atubangan. Atong pakpakan ang Ginoo. Unya, karon kay asa man pod nagpuyo ang mga demonyo? Kinsa man pod ang ilang mga pari? Doon na po sila'y pari. Dili si Pater Jose. No. Ang pari sa mga demonyo, mao ang mga albularyo. Oy. Kung dunay albularyo nga niya dinhi karon, maluoy mo. Isurrender ninyo ang inyong gahom. Ayaw na ninyo kamita. Muna hinungdan nga ang inyong mga apo, inyong mga anak, masakit nga why finding sa doktor. Muna nga, kung nay albularyo dinhi or kaliwat og albularyo, kinahanglan mo surrender mo. Okay? Kay naa sila puyo sa albularyo. Gata mo naman sa habak ninyo, no? Kinsa may tigaba sa habak? Kinsay tigama sa habak ang albularyo. Nagaanta mo konkreto nga experience. Miaging buwan pa ni. Dunay albularyo nga niadto sa akong office. Ato lang yung gawas nga ako ipadungog ninyo ron. Lahi ko ipadungog ninyo. Dunay usang ka kaliwat og albularyo niadto nako from Zamboanga siya. Sibugay mo sa to, Sibugay Zamboanga. Atong Domingo pa, usang adlaw gahapon pa. Kay ang iyang mangkaliwat, mambabarang, mangkukulam, og gawas nga mangkukulam og mangbabarang, kay doon na may albularyo nga itom, doon na po'y albularyo nga puti. Sila'y mohatag sakit nimo, sila na po'y mo ayon nimo. Wanang magbalik-balik ka ditog patuto. Holy water. No. Wala ba jud manghingi ki no naapil ang So asaron ang mga fallen angels naa sa mga albularyo. Oy, nanggaron. Katong niadto nako gahapon. Yang mama mambabarang. Basta ilang kaliwatan. Albularyo. Og siya na pud ang gisunod. Kay musud na niya si Mama Mary. Kisay musud niya? Si Mama Mary. So ang fallen angels nag-disguise. Yang giilad ang mao nga tao nga siya si Mama Mary. Kagahapon pa rin nahitabo, gi-exercise nako dito sa sacristy, in nomine Patri, et Filii. Ningon naman ang mga, si Mama Mary, ako siyang asawa. Uy, si Mama Mary nang asawa na og babae, natumboy si Mama Mary. Ano yun? Kaya ang nisud niya, si Mama Mary. Unya, maingon man si Mama Mary, ako na siyang asawa, Darwin.
Ako na siya. Ayaw na siya. Hilabti. Uy, di, Junis Mama Mary, kay natumboy man. Musugot mo, si Mama Mary matumboy. Ang nisod niya, ako si Mama Mary. No? Kung kadugayan na po niyang sulti, ako ning asawa Darwin. Uy, natumboy na si Mama Mary. LGBT na. Si Mama Mary, ano Padayon ako exercise kagahapon. Kay ba mo? Nitug-an jud nako kinsa di ay ang espiritu nga nagpaluyon niya. I am Lucifer. Kinsa? Si Lucifer. Lucifer. Grabe, no? Satan is master of deception. So, asang mga yawa ron? Asang mga fallen angels ron? Naa sa mga albularyo. Uy, dito ra mamigikan, Father. Wa man say mawa, Father, kung adto ta. Yung mga albularyo ra ba may mag-bless og tubig. Mag-bless sa ilang lana panahon sa karisma. Mubukal ra ba niyang lana, Father, kung dunay wak-wak? Og tungod ni ana daghang Katoliko wa masayod ni ana. Antong miaging buwan mga kaigsunan, 4 ka albularyo ang nagsurrender sa atua. Og kanang akong gisulti ninyo mo ni. Walay padungog ninyo ha. Taga Talibon siya pero tuan na siya sa Mindanao nagpuyo. Ako lay padungog ninyo mo ni siya. Ako po ning gi-post sa Facebook nako. Para makakita jud mo actual ani. Actual kining sa video wa po nako ipakita yang now. Usa sa albularyo gihapon, no? Unya kinadaghanang demonyo sod sa iyang lawas. Okay, paminawan ninyo ha. Ako ipangutana, how many spirits do you possess her body? Before na ko ipadungog ninyo, sama ni ninyo, normal kayo. Mastorya nimo, mahalubilo nimo, makumusta nimo. Normal kayo. Pero during deliverance, mugawas ang tinuod nga nagtago ang mga fallen angels, the preternatural world. Okay? Ready na mo? Hoy. Ready na ba mo maminaw? Ready na? Ready na mo dagan? Aminawan ninyo. How many spirits you harassed her body? How many? We are 100. Pila ka demonyo sud niya? Nya himo naghabak mo to usa ka demonyo na nimo or depende sa imong bayad kung dako-dako na mga daghan-daghan jud ang demonyohan na. At tinuod akong gisulti. Hoy. Ito mo ana wala. Bala nang di mo mutuo kamo bitaw yung mademonyohan. So padayon lang ko sa akong gisulti ninyo. So di nagpuyo ang mga fallen angels na amo nang duna sila spirit guide. Hoy. Naa sila'y abyan nga espiritu. Muna inagduol nila, oy ang imong sakit, cancer. Layo ray x-ray ninyo. Layo ray doktor. Makaibaw sila sa inyong sakit. Not because of them, because of their spirit guides. Nakinsa ng spirit guides? Mga demonyo. Uy, stilan, paterno. Ikas, doktor matura ba dyan, be? Tinood, dili. Kitang tanan mo duul og albularyo sa una. Pero karon mo nang niata dinhi, kay kung nakaayo ang mga albularyo, kining ikatulong nga kalibutan, mo'y pinaka-the best. Ang ikaduhang kalibutan, preternatural world. Kinsa to ning preter? P-R-E-T-E-R. Preter. Natural world. Kinsa ning naa sa preternatural world? Mo ning naa sa inyong kahoy.
Oh, makakita mo white lady nga itom, no? Higanti nga diwindi, no? Muna, ang inyong CR dunay maligo bisag way tao, no? Dunay manghugas bisag nanghuman na mong panghugas. Kay infested ang lugar. So mo nang ang mga haunted house nga wa nay nagpuyo, mo nang ilang puyan. Mo nang nikatug di mo sa guest room nga wa nay nagpuyo for how many years, urumon ka. Tinoo dili. Kay tuwa dito nagpuyo ang mga fallen angels. Grabe no? O makapalit kag yuta nga infested, mo na tuwa sila nagpuyo. Muna matinga ka sa pagbalhin ninyo, bag-o na munta mong balay, nangasakit mi. Kaya ang inyong lugar, gipuy-an sa preternatural beings. Nasamtan. Ang karunsaon man ni nato. Oy, unsaon man ni nato. Posible gani mong sakit, gikan sa preternatural being. Karon lang, si Manaha, na taga-Ipil Sambuanga, gapon, dunay 198 katao ni bisita sa office. Grabe no? Daghang kayo. 198 katao ni bisita sa office kagabi, gahapon. Yan ay usa dito, nakalimot ko siya ngan. Dito na siya doktor, sakit kayang tiyan. Imagine kagikag Ipils, Sambuanga, ni biyahe, padong, Bohol, perting layo Diyan nahutan gugug pamasahe, Father. No? May gani kay nakoy kauban ni save sa ako So sakit ni mo nay. Di ma-describe ang sakit sa kong tiyan. Why finding sa doktor? Why diagnose sa doktor? Kaya ang sakit gikan sa preternatural being, sa demonyo. Nya kumusta naman karon ay? Wa na joy sakit bisan gamay, Father, na atong pakpakan ang Ginoo. Naasa maron kining preternatural beings, naasa inyong habak, naasa lana sa albularyo, naasa mga napailaing albularyo kay padungog ninyo. Lain to ha. Katong albularyo hang akong ipadungog ninyo, nga perting daghanang demonyo na asod siyang lawas, usara siya ka tao pero daghang demonyo. Unang naghimo niya og habak, yan ang butangan, no? Iyang i-share it ang demonyo ni Anya, no? I-bluetooth. I-bluetooth, no? So, inig-bluetooth na, no? Nitapon na ang demonyo sa imong habak. Oh. So, mo nang demonyo, muhatag nimo og protection sad. Muayo ni nako, mo protect ni nako. Bisan asa ko maadto, mo protect ni nako. Kay mo protect man pud sila. Pero muhat kay nakapahimos ka silang gahom, mo nang mupahimos pud sila nimo. Kay wa man sila kugma, puno man sila sa pagdumot. Kay di man sila kapanimaw sa Ginoo. Ang ilang panimaslan aron masakit ang Ginoo. Kay di man sila ka-direct panimaw sa Ginoo. Aron masakitan ang Ginoo, ilang panimaslan ang pinakabililhon sa Ginoo. Kinsay pinakabililhon sa Ginoo? Kanang imong tapad. Ina, bililhon kay ka sa Ginoo. Bisag ingon ana na imong dagway. Bisag wa na kay ngipon. Gimahal ka sa Ginoo. Kung masakit ka, masakitan ang Ginoo. Kung mawad-an ka sa paglaom, ang Ginoo masakitan. Unang ang yawa maning kamot nga mawad-an kag paglaom. Ang yawa maning kamot nagaan kag sakit aron ma-depress ka. Ang yawa maning kamot aron mapasakitan nila ang Ginoo pinaagi sa pagpasakit sa pinakapinangga sa ato Ginoo nga mao kita because we are created in the image and likeness of God. Amen. Unang si Monsignor Rosete dito sa exorcist dito sa Amerika, mag-exercise siya, magdag sa amin. Uy, mag-exercise siya, magdag sa amin. Katong poses, iyang pasaminon. Kaya ang mga yawa nga nasa sud sa iyang lawas, di man ganahan man namin. Kaya inigkakita na sa samin,
makita man niya nga you are the image and likeness of God. Muna mo duko ang yawa inig kakita sa amin. Inig butang na po, duko man rin, butang na po ni Monsignor Rosito Sobos, mo hangad na po. Nagduwa-duwa na lang sila dito, no? Muna nga, panamin ra mo. Mahadlok mo, mga yawa mo, no? Ano mo, hangdahan mo, tanaw si mong dagway, no? Munang ang yawa, mahadlok na to. Munang sa Genesis 3:15, kunin mo nang basahon, ang babae, mupaak sa tikod sa, ang demonyo, ang bitin, mupaak sa tikod sa babae. Mo kay bawo nga no? Dili siya katubang sa babae. Munang iyatang talikudon, munang ari siya moatake sa tong likod. Pinaagi sa deception nato. Nganong di siya kaharong nato. The same ni Mary, we are the image and likeness of God. Amen? Atong pakpakan ng Ginoo. Na karon, ayaw mag-uli dayon na after sa ato talk kay magmisa si Father. No, magmisa si Father niya. Muuna lang kog kuan kay nahuman ang kog misa, nya na pud may information dito sa kuan. Yang climax na to is the Eucharist. Okay? Na karon. Mo ni ang preternatural world. Naghatag na tog sakit. Ug doon na po'y pari ang preternatural world. Nga mao ang mga albularyo, mao ang mga mangkukulam, mao ang mga mangbabarang. Hoy. Mauni ang ilang human followers. Nan, karon, how to protect us from the preternatural beings. Unsaon na to paprotektar ang atong kaugalingon. Ready na mo? Ready na mo? I-surrender inyong habak. Number 1 dyan na. I-surrender imong yama-yama. Yam-yam ni mo. I-surrender ang imong orasyon. Asa ni mo i-surrender? Ngadto ni Father, ayaw na nagamita. Kung na-amaze mo sa power, sa preternatural world, kung na-amaze mo, nga naa sa albularyo, nga Father, nagpatuto ko dito, yang akong hubag sa kibot, Father, nawa dyan. Wala dyan, Father. Yang asa naman ron, nibalhin sa pikas. Still lang tiki. Balhin ang matagtiki, nibalhin sa pikas. Kung na-amaze mo sa gahom sa mga albularyo, nga preternatural rana, karon, lapaw mong ma-amaze. Kay ningon si Kristo, ngadto ni Nathaniel, Nathaniel, nakita ko ikaw, ilawom sa kahoy nga igera. Humingon si Nathaniel, ikaw gayod si Kristo, ikaw gayod ang Mesiyas, ikaw gayod ang anak sa Diyos. Humingon si Kristo, if you follow me, Nathaniel, you can see greater than this. Kung sa gingon ni Kristo, if you follow me, Nathaniel, you can see greater than this. Makakita ka, labaw pa ni Ana. Kung na-amaze mo sa albularyo, si Kristo mingon ninyo, kung musunod mo sa akong paagi, you can see greater than this. Inay mong tapad. When we follow Jesus, we can see greater than this. Nya, willing na mo? Ready na mo? Ready na mo? Mo follow ni Kristo? Inay mong tapad, ready na ka? Inay mong tapad, ready na ka? No. Ang ikatulong nga kalibutan, morning supernatural world. Kinsa man ni sila? Mauni ang Ginoo. Mauni ang mga anghel. Mauni ang mga santos. Asa sila napuyo? Sa supernatural world. Kining preternatural power, naghatag po ni sila preternatural healing, preternatural gift, preternatural power sa ilang mga tao. Preternatural protection. Munang ma-amaze ka. Doon ay mga tao karon nga di madutlag bala, Tinoo dili. Hoy. Di madutlag kutsilyo, Tinoo dili.
Kay maunay gahom nga gikan sa preternatural world. Pero kay ba mo, daghang mga sundalo, daghang mga pulis naaana. Daghang mga banggiitang politiko naaana, bisag ordinaryo nga mga security guard naaana nga orasyon. But that protection, it is not from supernatural power. It is from preternatural power. Ganito mo example. Na konkreto dyan ning akong isulti ninyo. Albularyo o daghan siya orasyon. Dili siya madutlan og bala. Dili po siya madutlan og kutsilyo. Dili po siya madutlan og sundang. Ya kung ipakita silang page, diyan dito ang ilang mga membro. Napo dito ang iyang master. No, master may tawag nila, master. No. So ang nitabo makigsunan, kung dunay mag-wild as unahan, iyang adtuon. Iyang hagiton. Wa siya mahadlok man. Kaya doon na siya preternatural protection. Nagtuo siya nga manggahom gikan sa Diyos. Pero gikan di ay sa false God. Nga mao ang mga yawa. Kung sa'yo nitabo makiksunan, kung doon ay maghagit diha, o na mag-ermentando, iyan ang atuon. Magdasyag pisi. Ingon niya nga, Brad, isog man ka, dali. Kita, ako may harunga. Hiktan ta ng imong akin ng imong hawak, hiktan po na ko ang akong hawak. O, maghiniktanay ta, parang way daganay, tag sa tagkutsilyo, magdinugabay ta. Sumudagan ang mga, bisang sa ka, isog mudagan, kay di man siya madutlan. Diba mo, ang holy and exercise all ramoy nakakonvince niya, dili ang akong katekism sa simbahan. Ihaplasan siya, glana siyang asawa, napaso siya. Og daghan kayong demonyo sud sa iyang lawas, the preternatural beings. Nisulti na. Kaya ba mo sa isulti sa mga demonyo? Never, never bring me to Darwin. Yun, kaila man ako eh. Ano kaila man to? Followers po rin yawaan eh. Nag-follow po sa Facebook. O sa YouTube subscriber. Kaya mga yawa ron, nig-upgrade na po sila. Mugamit na sila messenger. Mugamit na sila cellphone. Kaya mga napossess nga ako mga biktima, mag-text na ko, panahon sa alas 12 nga to sa alas 3, mag-text sila na ko. No? Ako natug naman kay ko, kay lami kay kong tug. No? Kay nalamian. Ang kansidyo mga yawa, kay wa sila itug. No? Kung kamura din mo gamit og cellphone, mga yawa po. Munang anay tabo, makiksunan mo ni. Ni-surrender siya. Pag-surrender niya, pagpadung, mo niya ang altar, na dito iyang mga tanang hinagiban, tanang orasyon, tuwa dito. Iyang gikuha, kaya iyan ang isurrender sa office, pagkuha niya, nakulaps siya. Na? Unya, gidaan nilag sakyanan, padung sa office, samtang nag-travel sila, suka tamas ginhawa. Ang suka niya puro tubig. Unya, lapas sa balde ang iyang gisuka. Ang iyang ginom, kay ngunahan nila kadakha. Samtong gamay ram to kong ginom, pero binaldi naman tong akong. Lapas sa balde iyang nasuka. O nisamot siya ka-interesado pag-surrender ni ini, kay ang iyang gahom, gikan di ay. Asa mga demonyo ron? Naa sa mga orasyonan. Naa sa mga dunay anting-anting, naa sila puyo sa inyo, ha? Nasabdan. Hoy, lahi naman mong tinanawan ako, no? Bahala mo. Napailain, ako ipadungog ninyo. Usa ka albularyo nga nag-renounce, tagabuhol lang. Nag-renounce siya, tibok majority sila family members tuwa dito. Pag-renounce niya, sa iyang pagka-albularyo mo ni nahitabo. Ang nanay, sila tanan nag-renounce, ang iyang anak maoy giharas pag-ayo, na possess. Ako padungog ninyo ha. Ako ra po din gi-post ka po sa Facebook nako. May tawag ko
Kita ninyo, nag-prayer of renouncement lang sila. Ang bata nga ako pang nasturya before sa deliverance, perting react. Perting react. No? Umingon siya, noon sa di ko ma. Grabe, no? Sumuna nga, ang nagpaluyo sa mga albularyo, demonyo. Uy. Nabay albularyo sa pasanan? Naawa, kay ang kasagarang albularyo, sirado katoliko. Wapo sila kay bawa na. Muna nga, pinaagi sa first sa simbahan, o sa sacramentals sa simbahan, dako kay tabang na siya. Nakaron, doon naman po'y preternatural protection ang mga yawa. Ang Ginoo usab, muna ang mayong balita nako ninyo, ang Ginoo usab naghatag usab nato og supernatural protection. Ready na mo? Naghatag usab ka nato og preternatural power. What are kumingking? What are kumingking? Ang gahom sa albularyo nga niya nato. Kano sa amanta nakadawat og supernatural power? Ready na mo? Kano sa? Kay ba mo wa? Sa panahon na bunyagan mo. So, nabunyagan mo? Nabunyagan mo? Check. Sa panahon nga nakumpirmahan mo, you receive the supernatural protection. Supernatural power. Every time mo duol ta sa sacrament, you receive the supernatural power of God and supernatural protection of God. Asa na nimo madawat ang sacrament? Adto sa pari. So ang kaparian day ang gitugyanan sa supernatural grace sa Ginoo. O kung naa ka ng supernatural grace nga madawat nato sa sacrament, what a great protection. Dili na ka madutlan og barang. Hoy, ganan mo di mo madutlan og barang? Hoy. Dili na mo madutlan og kulam. Ready na mo? Ang ikatulo nga sakramento, mato, bunyag. Ikaduha, kumpirma. Ikatulo, kumpisal. Uy, bilang na mo katuig way kumpisal. Mangumpisal po di sulti tanan. Sa uwaw maning duha, kiriran tulo ako ikumpisal. Sa inyong pagkumpisal, kanang sala nga pinakauwaw, may unang ikumpisal. Uy, it costs protection. Great protection. Kung saan itabo ninyo? Maantumog mga mabarang, maantumog mga kukulam. Mangutanan mo, kinsay nagkulam na ko? Tinoo, dili. Baryante ka bisag pila ka libo-libo. Basta tug-ani ko, kinsay nagbarang nako, kinsay nagkulam nako. Tinoo, dili. Sayop ng pangutanahan, dili na saktong pangutana, kinsay nagkulam nimo. Ang angay pangutan-on nimo nganong nadutlan kag kulam. Kay supernatural protection. Ready na mo? Paminaw. Ready na mo? Ikatulo, confession. Pakumpisala inyong tibuok pamilya. It is the supernatural protection, supernatural power of God. Yan ay bayad kumpisal. Naibayad? Wala. Wala lagi. Libre ra. Unya upat nga protection ninyo. Manimba mo kada Domingo. Uy. Manimba mo. Unya, ang may tabo po na nimba niya to sa albularyo, aigo gapon. Munang dunay mga liminister na poses. Dunay mga mother butler na poses. Dunay mga choir, members sa choir na poses.
Nganuman dual sim. Daghag patuo-tuo. Daghag superstitious belief. Tinoo dili. Ada way mawa kumutuo ta Father. Dako kay mawa. Kay mingon man si Kristo sa Mateo 15:9, kawang ang inyong pagsimba. Unsa to? Kawang ang inyong pagsimba kay inyo pang gitudlo ang pagtulunan sa inyong katigulangan. Useless na ang iyong simba-simba di ay. Kanami mo, wa bitami wa mutuo Father. Useless ang tanan. Una nga, unsay buhaton nanto? Go to the sacrament of confession. Panahon ni Padre Pio, paminaw mo, panahon ni Padre Pio, daghan kayong naayo. Nga naman, taas ang oras ni Padre Pio nga naglingkod sa sacrament of, sa confessional box. Grabe, no? Una nga, the greatest protection na to, confession, reception of the body of Christ, ang pagkalawat. Ikalima, sa may kalima, magpakasal mo sa pari. Kadtong nagpakasal og civil, kadtong nagpakasal sa banig, ayaw na mo nga naman, dili man mo kagamit sa prayer of the church. Kung kasal ra mo sa banig, kasal ra mo sa habol, kasal ra mo sa civil, dili mo kagamit sa prayer sa simbahan. Nakaron, unsa may buhaton ninyo aron makagamit mo sa prayer sa simbahan? Munang kanang 5 ka sacrament. Litaw ka kanang lang 4. Kung nakay partner kanang 5. Nasabtan? Okay? Kay ba mo kanang sacramentals nga inyong gigamit mo na counter nato sa mga napoy nila sacramentals sa mga albularyo. Kaya kung di mo bless ang mga pari ana, mangita yun sila visible entity ang mga parokyano. Abi ninyo, daghan kayong mga conversion because of the sacramentals. Kanang holy and exorcised water, sprinkle na ninyo sa inyong kwarto padung matulog, and then i-pray ninyo ang prayer sa simbahan. Pwede mo mag-prayer of deliverance sa inyong balay as long as, paminaw mo, muna ipalatay ni Kristo ang iyang supernatural protection, sacramentals and sacraments. Okay? Pero mag-una ang sacraments. Munang nindot kayo pamation, si nanay, si tatay, si ate, si kuya, nanguhit sa pari kay mangumpisal. No? Kinsa may manguhit pari aron mangumpisal, kadtong nagtinga. Di pa jud kasulti. Ato na ning tiwasan. Tinoo dili. Muna nga, samtang conscious pa ta, samtang baskog pa ta, kitang tanan mangumpisal sa pari. Apil ang pari, mangumpisal pod sa pari. Amen? Kasagaran ba yung di mangumpisal, no? Kining sigkuyog-kuyog sa pari. Tinoo, dili. Kining driver sa pari. Kining liminister sa pari. Kining choir sa pari. Tinoo, dili. Yang delikado po, kung kaming pumpari, otro pong way kumpisal. Hasti lang, tikia. Munang kitang tanan di ay magpanon, apil obispo, apil kardinal, apil ang Santo Papa. We need Jesus. We need the supernatural protection of God. We need the supernatural grace of God. We need the supernatural gift of God through the sacraments and sacramentals. Nalipay ba mo rong adlaw? Dahil nanawag nako dito sa pilar. Pagpanawag na nako, Father, ang akong mama, way finding sa doktor, way diagnose sa doktor. O gitagalan na ang akong mama.
Ay kagul tabangan ta ka, Father, mao ni ka sa pilar? Dili. No saan man nimo pagtabang adi man ka moris pilar. Go to your priest. All priests are healers. Unsa to? Kusga. Muna nga, every time mo duol mo sa sacrament, it causes healing. Ganun na nga sakit mo, wa mo ay kumpisal. Sira kalawat, sibog pangawat. Kamo, pila may palit ninyo dire sa eleksyon. Inay mo tapad, gikamang ka? No. Wa dyan nang umpisal, ana ba? Ang namalit pod, nag-Thanksgiving Mass. Wa ka mauwaw? Ayaw pag Thanksgiving Mass, oy! Kinidaog ka tungod sa sapi. Dili tungod kay gipili. Uy, ayaw gawa sa inyong kwarto, kauwaw kay, sus, Ginoo ko, uwawa ni, daog ko tungod sa sapi. Uwaw kay na. Uy, kay na, kay kung wa kay kwarta, di jog ka kadaog. Ang angay ni mo di Thanksgiving Mass, confessional box. Malipay ang Ginoo nato every time mo duol kita sa confessional box. Sign of submission to God. Sign of great humility. Nyatiman ini kung great humility ang iniya sa to kasing-kasing supernatural grace, supernatural protection, supernatural power iyang ihatag nimo. Di na kamadutlan og barang, di na kamadutlan og kulang. Hoy, ang pangutana karon, sayop ang pangutana kay say nagbarang nako. Ingna nganong nadutlan man kog barang. Ayo na pag-trace kinsay nagbarang nimo. Pangutana, nganong nadutlan nig barang? Kay naa kay habak, kay naa kay anting-anting, naa kay orasyon, naa kay kaliwat nga mga albularyo. Nakaron, unsay buhaton pa jud nato? Practice cares. Unsay ito i-practice? Cares. Kaya ang Ginoo nag-care nato. Kung ma-practice nato ang cares, we enjoy the supernatural healing of God. We enjoy the supernatural protection of God. We enjoy the supernatural graces and gifts of God. Munang inyong mga, munang luudan ka, munang saputon ka, munang mabaw kag lubot. Kaya ang occult spirits, nag-disturb man nimo. Ha, ingaanin ako, why magbona? Ako nigga. Ngano man ang demonyo nagharas nimo, kinahanglan ka i-deliverance from the spirit of anger, from the spirit of manipulation, from the spirit of hatred. Ngano man ato emotion dara dire? Asa to emotion? Asa'y superior. Emotion, intellect. Tubag. Intellect na dire. Emotion na dire. Pero most of the time, we are driven by and dictated by our emotion. We are slave by our emotion. Dugay na kang nabilanggo sa imong pagkagahig ulo, luuran, himantayon, marites. Away tinud-an na Father, no? Dali ka mapungot, dali ka masuko, dali ka mangluod. Muna, giharas na ka sa imo, gitawag na behavioral illness. Uy, behavioral? Uy, daghan na ba tagsakit ron? Kaya bitaw, nagkatawa-katawa pa ka karon. Pag sunod adlaw, nagmugot na ka. Usaray imong ikasukan, tibo kalibutan, di tinggan. Behavioral illness. Sakit na. Kaya ang sakit, good ato lang i-associate og physical. Adi kalakaw, hubag ang paa, physical.
Pero doon ay physical illness. Doon na po'y psychological illness. Ano sabi ng psychological illness? Maginuhungay na imong tapad. Ako na po'y kilibak ni mga yawang dagko ay. Ilang tanon yun na sila, no? Makabawas sa suka na nila. Kadungog na ka. Negative na imong huna-huna. Kitawag ng demonic obsession. Nakakita ka, kadungog ka, gitiksan ka, kinsa man tong nisakay si mong bana, nga puti nga babae. Pantay lang, ako tawagan. Puti nga babae, ha? Puti nga babae, pantay lang juga. Tawagan di pa dyan mo tubag. La, naguba na imong adlaw, kinsa dyan ang puti nga babae. Sika, nung di ka mutubag, la, imong mga text, puro na negative, di na ako isulti. Giaway na ni mong bana, suko na ka. Tungod lang sa usa ka pung, no? Ano kang maapektuhan ta sa gamay nga sayop sa ato bana, sa inyo bana? Ano kang maapektuhan mo sa gamay nga sayop sa inyong asawa o sa inyong anak? Di mo mangutan ng ano? Nang gamay nga, kuan ba? Di wa mo kay bawo ng ano? Maapektuhan ta sa gamay. Wa mo kay bawo? Naatay gamay. Inay mong tapad na kay gamay na. Kung pareha mo, appear. Oh, dali kay masuko, dali kay mangluod, naanay gamay no. Ang na i-deliverance no. So sa initabo, psychological illness. Pag abot sa iyang bana, itong puti nga babae ni sakay sa motor, niabot iyang bana alas 9 nas gabi. Yung bana, relax na kayo. Yung asawa, sus, nang lupad ng plato dito sud sa kusina. Kanya yung bana kayo, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la. No, yung asawa, nagtuwa-tuwa na dito sa kasuko. Siya, darling, yaw! One night tingog. One night tingog yung asawa. Berarti lagi yung suko ah. Sign language sa lugar siya. Nahurot. Tungod lang sa gamay. Yan, i-explain ang bana. Dingon ang asawa, unsa to ka tinuod? Unsa to ka tinuod? Naku na text na dapat. Unsa to ka tinuod? Unsa may tinuod? No, ingon bana, relax kay bana. Unsa may tinuod? Nga ni sakay nimo, puti nga babay. Sa tinuod. Samot ka wa ang tingog sa asawa. Hindi na ma-describe. Sa darling ano suko man ka. Nakalimot ka nga driver ko gabal-habal na. Yang kedua darling, puti nga babae, puti man tog mga buhok. Yung siya, ha? Puti deg buhok, kiko puti og legs. Nagasto na iyang adlaw. Munang don't ruin your day with the trap of Satan, psychological illness, mga biases, prejudice. Process your biases to your husband, to your wife, to your fellow workers. Process your biases. Nga naman, mo na entry point sa yawa to destroy your day. O no Pedro 5:7, overthinkers ruin their days. Overthinker steals their peace. Ano sa to? Ang mga overthinker steals their joy, steals their peace. Kawaton sa demonyo ang inyong kalipay. Anang adlaw. Gitawag ng psychological illness. Doon na po yung isa, relational illness. Ano sabi ng relational illness? Kung naa siya, gubot. Kung wa siya, linaw. Gitawag na relational illness. Connected siya sa behavioral illness. Nakaroon, kay kitang tanan na aman ana, napili nagwali.
naamantaan na nga sakit. We need supernatural healing from God. Nya kanus aman ihatag sa Ginoo ang supernatural healing of God, supernatural protection of God through His sacraments. Pila to kabuk 7 ka sakramento? Pila to kabuk 7 sacraments? Pila to kabuk ang 7 sacraments? 7. No, 7 dahil. Bright ninyo. No. Di na mo ang itudluan kayo. Bright na kayo mo. So, ang sacraments instituted by Christ to give grace. Ako lang ilaktod. Ika ng term sacrament, usang tuig na mo nag-istadihan seminaryo. Pero karon ato ilaktod. Kay bright pa mos mga seminarista. Sacraments instituted by Christ to give grace. Munang nangasakit doon ay natural nga sakit. Munang nanginanantag doktor. Pero doon ay sakit nga dili natural. Unsa man sakita? Preternatural in origin. Munang kulam, barang. Di na mahayog doktor. Dili na mahayog doktor. Example, katong igurot, yan arto sa among office. Usa ka igurot, babae, niya ato sa among office. Pag ato na mo sa office na mo, siya waitug for 3 months. Wakay tug sa usang adlaw, di naman yun na maayo. Pero siya 3 months, waitug bisag usa ka segundo. Grabe no? Kung abtik lagi mong naong, masig ni suyop ka. Wa pa ko katilaw anak father. Ug ang iyang bana military. Silang duha ni adto dito. O dapat jud iyang anak nga lalaki. Kinay sakit iyang anak diri dapit sa abaga. Kinasakitan jud. Pila na kuno to ka buwan pod. Siya way tug bisan usa ka segundo sud sa 3 ka bulan. Grabe no? 100,000 lang ang iyang nagasto. Nanto siya mga klase-klaseng albularyo. Nanto na po siya doktor. Nanto gani siya psychiatrist. Giinjikan na siya og high dosage na nga pangkatog. Kanang pangbuang jod. Grabe no? Pero human sa pag-injeksyon niya og sleeping pills nga. Grabe jod. High dose na jod nga sleeping pills. Sinitabo niya, wa jud gyapon katog bisag usa ka segundo. Grabe na? Sud sa 3 ka buwan kapin. Dito sila sa office, ako silang inan, you need to receive the sacramental and the supernatural protection of God. Siya unsa man namo pagdawat anang supernatural protection sa Ginoo Father, no? Go to confession. Nya naglive-in man sila. Ako silang gi-invite, receive the sacrament of matrimony. Pakasal mo, kay naa diha ang supernatural protection. Ya karon kay gi-invite man ako siya, gi-exercise na ko siya. Kinadaghanang demonyo sud sa iyang lawas. Ang akong gihatag pa niya sacramentals pauna. Gi-deliverance na ko using the holy and exorcise oil, sacramentals. Kibaw mo, daghan kang demonyo sud siyang lawas, katuling mga demonyo mo hinungdan nganong di siya katug, kay daghan kang spirito sud siyang lawas. Pag human na mong deliverance, siya, Father, lami kayo ikatug. Kibaw mo, pila siya kadlaw na tog, taas kayo. Wa siya mata-mata pod. Siya mapaita ni Father, sige ako katug, Father. No, mukaon ako, mubangon ako mukaon. Kung sa gingnan, tungod na kay tulo po kakabuan na mawi mong lawas. Kinawa man ang mga yawa sud sa iyang lawas. Unya, gi-curse man siya. Curse, kulam, barang ang iyang curse. Una nga, di siya katug. Ug paghuman sa pagdawat nila sa supernatural protection sa Ginoo, kompleto nga sakramento, umpisal sila, nagpa-anwent siya, iyang pares nagpakasal, sunod mga buwan. Siya, Father, magpakasal may 17 years naman may. Nagpakasal silang duha,
hangtod karon wala na siya masakit. The supernatural power of God, o ang iyang anak sad, nga perting sakita ang likod, completely healed. You can see greater than this if you follow me. So karon unsay akong tuyo nganong nianhime dinhi, let us together follow Jesus and go to his priest, si Father Jose. Karong sunod karong simana ha, willing kay si Padre, nagtabi mi, willing na kay siya nga magpakumpisal sa inyong tagsa-tagsa kapamilya nga muan ni sakripisyo man na, sakripisyo dyan na. Okay? Yatiman ini ha, the supernatural protection of God will be enjoyed by you and your whole family circles. Grabe no? Libre ra. Inigsimba ni mo diri, ni kalawat, mingon bas Father Jose, nihog na ka sa sibot. Lawas si Kristo, nyara, nihog ka sibot, Father, ibutang ni na itong lawas ni Kristo. Bukog ni Kristo. Para mabukog ng mga tihikan eh. Muhog ka sa sibot or dili. Muhog ka sa sibot or dili. Lawas ni Kristo ang atong madawat. Libre. Na by entrance fee ang simbahan? Wala. Grabe no? Abi ninyo, that supernatural grace, every time mo duol mo sa sacrament, kumpisal, yan yung masakiton ninyong ipahilog. Di na pang tiwas ng hilog ha. Kay daghan din nagtuo ng hilog pang tiwas. Sa pagtuo ni mo man ako, anong imong pahilog man ko? Sa pagtuo ni mo man ako, imagine? No. Dili na sacrament of killing. Sacrament of healing. Ang kumpisal, kung kitang tanan magpanon sa confession, makasave mo og kwarta. Kay daghan natong sakit, oppression. Munang sa Acts of the Apostle chapter 10 verse 38, ningon ang Ginoo, Jesus is sent by God to heal the oppressed of the evil spirit. Unsa yan? To heal the oppressed of the evil spirit. Muna nga every time mo dawat mo sa sacrament, you receive grace. Unsay inyong madawat? Grace. Unsa nang grace? Supernatural protection, supernatural gift, supernatural healing, supernatural graces. Grabe na. Supernatural strength, supernatural protection. Dili ka madutlan og curse. Dili ka, ready na mo, di mo madutlan. Oy, og curse. Di madutlan og kulang. Let us enjoy the supernatural gift from the supernatural world. Asa? Naa sa kamot sa ato kaparin. Atong gaan sa masibang pakpak, atong Paris Priest din naginasara ra itaon sa diri, si Father Jose Garcia, no? Unya, ingon siya nako nga, lingkod lagi ko na, every Friday rin pa kumpisal pa rin. Maura jud, ito ra mga kantura, mga lektura, mga maura jud dagwayan, ay muray sa nako ilang tingog. Kay daghan nato lack of appreciation sa sacrament of confession. Tinuod dili. Mauday na ang greatest protection nga libre ra, way bayad. Ready na mo mudawat sa sacrament of protection? Oy. Amen? Amen. Amen ba? Amen. Amen ba? God is good all the time. Ya kayo, no. Lupig ra jud tas mga laing tinuhuan, no. Paspas ko kay sila, magdaig sila sa Ginoo. Hallelujah, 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 Lord. Ang silingan ko masuko na lang kay public disturbance. Di na matabag oy. Kanta na, hallelujah, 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 Lord. Katoliko,
Nangaluya, nangaluya, nangaluya. Ah. Nangaluya, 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 Lord. Nangaluya, nangaluya, nangaluya. Nangaluya, oy. Kung God is good, grabe. Ganong grabe? Supernatural power, supernatural protection. God is good! Wow, no? Napugos ramo. Kaya ko all the time. Okay, balik ko naman. God is good! All the time! Kaya no, ang iyang gi-provide nato, supernatural power. Ayaw mo pa-deceive sa preternatural power, preternatural healing, because it is from the fallen angels. Nasabtan? Magpailad pa mo? Humanata na ilad. Consumatum est. Natapos na. Nga naman, doon na namoy knowledge. Knowledge is power. Kung sa tong knowledge, nyagwa kay knowledge. Kili-kili power rajud. Niya na to, no? Kili-kili power, no? Manang katawhan sa Dios nga niya dinhi karon. Unsay buhaton ninyo before ninyo gamiton ang sacramentals, kinahanglan ma-practice ninyo ang cares. Kanang atong i-bless ng mga sacramentals karon, before mo gamit niya na, kinahanglan mo practice mo sa cares. Unsa toy practiceon? Una, confession. Unsa tong C sa cares? Confession. Ikaduha, adoration. Kung what ay blessed sacrament dere, kini siya. Every time mo ari mo diri simbahan, before mo manguli sa misa, bisag mo ador lang mo 5 minutes. Waray isulti. Waray itabi. Pundo ra kada. Nuktok ra, Lord. Naghanag utak ako, Lord. Napay turko, napay... Sulti ra. Isumbong ra niya. Adoration na. Muluhod ka, Lord. Kaya bitang, Domingo, ay sa mga lakaw dayon. Adore sa mo niya. Luhod. Adoration. Powerful kayo na. Wala ko kasabot sa kong bana, wala ko kasabot sa kong asawa, wala ko kasabot mo sa kong kaugalingon. Adore. Entrust your problems to Him. Entrust everything to Him. Amen? Karon magbisa man ta, uban ni Father Jose, ay sa mo pang lakaw dayon. The climax of our talk is the Eucharist. Siya na. Abi ninyo, inikalawat ninyo, labi nang nangumpisal na mo, you never only receive grace. Iba mo? You receive the source of grace. Every time mo simba mo, you receive the source of grace. Mo nang full of energy mo. Ano man, nakumplito ninyo, nangumpisal mo, you receive the source of grace, manang daghang pagsulay maabot sa inyong kinabuhi, tawanan mo ang iyong problema. Sira ra ka, smile ra ka. Ano man, sa may minig smile, see miracle in life every day. Sa ito'y minig smile, see miracle in life every day. Kaya nga naman, laugh is the best medicine. Kung sa to? Laughter is the best medicine. Laughter is the best, kusga. Laughter is the best medicine. But when you laugh without reason, you need medicine. Kung sa to? Laughter is the best medicine. But when you laugh without reason, you need medicine. Ayaw po pa sobra eh. Nya, relax na kay ka. Ano man, you receive the source of power, the source of strength, who is the Eucharist. Ganun, dali ka mapiktuhan sa problema. Dali ka mapiktuhan sa gamay nga mga struggle, mga trials, because you never receive the source. Amen? Nya, kung na imong cellphone malubat, sa'yo may tabo na. Matawagan pa ka. Makatawag po ka. Ha?
Dili na. Unsay buhaton ninyo? You should go to the source. Kaya nalubat naman imong cellphone. Nalubat naman ang imong laptop. Adto ka dito sa source. Unsay may tabo? Ma-full charge ka. Ganun dali na ka masuko, nalubat ka. Unsay buhaton na to? Go to the source of grace, the Holy Eucharist. Karon magmisa ta, libre ra, way bayad. Pahimusli ninyo, pagpa-charge mo. Uy, kini, ma-charge si karon. Nya ayaw po mo uli dayon. Usahay po ding uban. Nga, maupay na late, maupay unang mulakaw. Mapaganing final blessing, ni abot sa mga readings na, ayaw mo pa late sa misa. Kung ang misa nato din alas 6 sa hapon, alas 6 sa buntag, nana mo 5:45. Adore the tabernacle. Adore the Eucharist. Surrender all your problem and you will be charged again. Nya ma-renew, ma-full charge mo. Muna yung problema na to. Di ka simba kay busy. Di ka kumpisal kay busy. Tinoo dili. Manimba taran, busy. Ang dagway, no. Ano? Busy, no. Busy. Busy ka nun ay. Unang karon, ayaw ninyo i-take for granted ang misa. Ayaw ninyo i-take for granted ang sacrament. Ano man, it is the supernatural power of God. Unya, nothing will harm you. Ningon si Kristo sa Luke chapter 10, verses 19 to 20. Ningon siya, I have given you the authority to trample down serpents and scorpions. Unsa ko na? Trample. Tumbanan ra nato ang mga yawa. To trample down serpents and scorpions. Tumbanan ra. Tanawa si San Miguel, gitumban niya ang demonyo. Tanawa ang imahe ni Mama Mary sa Legion of Mary, gitumban na niya ang serpent. Kitang tanan, di ta ang imahadlok sa demonyo, kay tumbanan ra nato. Sa may gisunod niya, and all the power so that you can overcome all the power of your enemy. Sa iyan, nindot ka na. Balikan ninyo. So that you can overcome, balikan ninyo. Kuska. All the power of your enemies. Tanang gahom sa yawa, mabuntog ninyo. Wa siya mingon, so that you can overcome some of the power of your enemy. Wa siya mingon, nga, ang pipila sa gahom sa inyong kontra, inyong mapildi. Ang iyang gingon, all of the power. You can overcome all of the power of your enemy. Nalipay mo, wala? Atong pakpakan ang Ginoo. So that you can overcome all of the power of your enemy. Niadto na mo, maklaro ako tingog. There's something wrong with the mic. Yung itong pare, there's something wrong with the mic. Ingon po ng mga tao, and also with you, Father. No. There's something wrong with the mic. Okay na? Maklaro ra? So, moto, dahil niadto dito sa office, wawa no? Ilisi ko no, right now. Nailaing microphone. Dahil kining hello, mic test. Hello. Kini, laro na? Laro na? So, moto, dahil niadto sa ako kuan, kining gisakay nilag ambulansya, kini dako ang tiyan, ni dako ang itlog. Ipakumpisal nako. Nya dayon, may finding sa doktor. Moto gitawag kulam, abarang. So ang nitabo Hello. Hello, mic test. Hello. Ase. Arang-arang ni? Mas arang-arang re. Oh, mas arang-arang.
So, moto, ilang gida dito sa office, gisakay og ambulansya. Unya, di na siya kalingkod, nasina siya og higda. Di na siya kahigda day. Kay kinasakitan, kay mainat man ang iyang kuan. Nagsigil lang siya lingkod. Ang naitabo mga kaigsunan, isod ako sa ambulansya, gipakumpisan. Why finding sa doktor ha? Why finding sa doktor? Pag deliverance na ko, itong cross ako ibutang sa iyang likod, perting singgit. Imo kong gitigbas, Father! Imo kong gitigbas. Tigbas, butang raman ako likod ni mong cross. Butangan ako holy oil. Perting syagit. Nya akong giingnan ang family. You should go to the sacrament. Confession. Nya, may test? Ada na? Check mic. Hello, mic test. Okay ni. Klaro na. Salamat, Pats. So, gideliverance na mo, perting react. Perti siyang suka-suka. Kay dili man siya natural ang iya sakit. Kitawag tog preternatural nga sakit. Curse. O ang naitabo mga kaigsunan, akong ipa-deliverance padayon sa ilang family. After 15 days, completely healed. Grabe no? Itong pakpakan. Ang Ginoo. Muna nga, unsaon na to pag-practice sa deliverance, sa itong tagsa-tagsa ka panimalay, mo itong 5 ka sacraments. Kung minyo ka, itong 5 ka sacraments imong na avail. Baptism, confirmation, confession, ikalima, Eucharist, ikalima, ang kasal sa pari. Nya, unsa may sumpay sa cares. Nya, angay ito i-practice. Confession, adoration, rosary. Nasulti na ng Wendell ganina? Oh, very good. Rosary, Eucharist, sacraments, and sacramentals. So, naras tumoy ang sacramentals. Amen? Unya, kung inyong ma-deliverance ang inyong balay, amazing kayo. Si Father may mag-bless inyong balay, pero ang tatay o ang nanay pwede mag-deliverance sa ilang balay. Okay? Katong taga-Pilar, nga niadto na ako, di ganito tatay, anak to. Sa gisulti ni Father Sikia, ang deliverance prayer ay para sa individual Catholics. Pwede ang matang-usan na to mag-deliverance. As long as nag-practice tag cares. Confession, adoration, rosary. Rosary kada gabi ijod. Kada gabi mag-rosaryo jud ta. Okay? Rosaryo, powerful kayong rosaryo. Ay mo kalimot ha? Nako'y padungog ninyo. Ang mga demonyo ni hangyo nako. Nya ang akong altar boy nga possess. Altar boy nako ha, possess. Sigig serve nako. Ang iya ding lulo albularyo man. Ang devotion sa iyang lulo, Santo Niño. Santo Niño ang devotion sa iyang lulo. Albularyo. Masay nitabo, nibalhin man siya puyo dito sa office. Unya mag-deliverance man min dito. Siya, sa gideliverance na siya, kinadaghanang demonyo sud sa lawas. Ako mong padunggon ha. Nihangyo ang yawa nga pahunungon na siya grosaryo. Paminaw mo ha. Kinsa ni? Altar boy nako nga sigig serve. Imagine ka? Sig serve. Ang doorway sa yawa niya, ang iyarang lulo nga albularyo. Nya Santo Niño pa jud ang iyang patron. Paminaw mo. Kay madasig mog ampo sa rosaryo ini. Ready na mo? Oy, ready na mo? Mani. During deliverance. Dili na ni siya ha? Dili na ni siya. Ang mga yawa na nisod sa iyang lawas. Paminawan ninyo. Ma-torture jud itawin. Sakit kayo. Darin, hapit na yun mi mawala. Hapit na mi mawala, Darin. Ay na siya ang puaan ng inyong giingon na inahan. Kay grabe na ka-powerful. Siya rin makapil dinamot, Darin.
Siya. Naparosaryohonin ako kadadlaw. Ayaw yun, Darwin. Kay ma-torture yun ni Si Mama Mary ray bahala nimo. makahawa yun ni Darwin. Darwin, Sabi no? Ayaw na siya paampua ng inyong giingon nga inahan. Kay grabe na ka-powerful. Siya lang ang makapildi kanamo. Amen? Unya kay magrosaryo ta kay di man na to human nun. Uban po pas po kayo maghimay ka na ng Santa Maria ng Kasas Diyos. Amen. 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 Ang kalan na. Amen. Pareha tong insect no. Pason tanin daldugay man no. Maghimay ka Maria na puno ka sa grasya. Parihula, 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 parihula. Parihula, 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 parihula. Human din, oy. Inalan with devotion. Kumusta na ang maong altar boy karon? Completely liberated na because of the rosary. Unang appeal jud siya sa cares, no? Kaya hinahinay pod mautro ang kinaiya sa the family member when we consecrate. When we pray the rosary, we consecrate our family to Mama Mary. Amen? So, muna, kung naan na ninyo, magamit na ninyo ang mga sacramentals. Okay? Amen? Nalipay ba marong adlaw? Nya willing kayo si Padre magpakumpisal ninyo. Ato pakpakan si Padre Jose. Yung mga alas 6 lang siguro magmisa, na mag-bless lang ko sa inyong sacramentals, kay human ani mo sirit pud me kay nami information sa Tagbilaran. Nalipay ba mo rong adlaw? God is good. Hapit ko kalimot. Nay mo suroy ninyo karon, isurrender inyong habak. Bisan pag kay na nagpuyo dihang yawa, mo nang init kay kag-o. Sumusuroy sila si Brother Kaloy, na deliverance ministers sa inyuha. Aron mukuha sa inyong mga habak. Kay mauwawan mo mato dire. Kay uban li minister, ang uban leader sa cluster, no? Nya sa inyong pag-surrender ni ana, dako kay nag-impact sa inyuha. Amen. Every Friday di ay ang confession dinhi. Na pwede ra pud mo muduol ni Father uman sa misa. Parang magamit ninyo ang mga sacramentals. Amen? O Maria, Rayna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang among